Diha sa may Buhangin og Agdao, Modawat sab sila sa 2025 subsidy. Ani report ni Radyoman Karin Beltran. DXDC Radyoman Report. Sugod na ang regular payout sa 2025 Annual Subsidy Budget alang sa mga senior citizens sa Davao City. Ang payout sa Buhangin A District ipahigayon sa Hulyo 22, 2026 ngadto na sa Barangay Tigato ug Barangay Waan. Samtang ang Agdao District ipahigayon sa Hulyo 23, 2026 sa Barangay Lapu-Lapu. Gihangyo sa City Social Welfare and Development Office kung CSWDO ang tanang benepisyaryo nga mutuman. Ngadto na sa ilahang gitakdang schedule aron malikayan ang kalangan. Gipasabot usab sa CSWDO nga ang mga senior citizen nga wala ang ngalan sa payroll dili una angay mo adto sa payout venue aron malikayan ang kalibog ug aron dili masayang ang oras sa paghulat. Alang sa kompletong listahan sa mga benepisyaryo guban pang pangutana, gitambangan ang publiko nga muduol sa ilahang CSWDO district offices ug makig-koordinata sa ilang direct sa service implementers kan DSIs.